Usa ka agilang gibanawan ng mag-usa ka tuig pa lang ang Pangidaron gitugyan as mga opisyal sa Barangay Mactan ngadto sa Senro, Lapu-Lapu City. Matod sa OIC sa Senro, Lapu-Lapu City, Amy Bunghanoy, Biyernes sa gabi nakadawat sila og tawag gikan sa Barangay Mactan nga dunay agila nga nakitaan sa mga bata og gihatod ngadto sa barangay. Nagluya kini og nakitaan og samad sa wang pako nga daw agis tirador. Ang mga agila sagad lang makita sa Luzon ug Mindanao. Kini na ang katulong higayon nga may agila nga nakitaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa unang duha ka insidente pulos kini mga Dominic Kite Eagle. Karong adlaw gidagtang itugyan ang maong agila ngadto sa DNR aron masuta kung unsa bagayod kini ka matang sa Philippine Eagle. Based sa ato ang kanang source nga mga bata may kuan na ngadto nagnala. Ambot giunsa na nila pagkupot, pagdala ngadto base natagak na or unsa nakuyapan ba ka or unsa kay nada man nila dali-dali. Usually naran siya sa Luzon o dito sa may Mindanao nga area. So diri sa Visayas dili kay ta kakita ani. So basig possible na saag ra gyud ni siya.